Mga bay! Mga oro punta. Nih, ini kay. Luto na itong gilatan. Nih. Biar mga bay! Luto na. Lata na kayo ni. Oh. Sabaw nga init mga bay. Para sa para sa mga uwan-uwan ka panahon. Uy. Siling kang kini mga bay. Ato gibuta kag tanglad. Sabaw. Agoy. Perfect ka sabaw. Aha. Lami sa sabaw eh. Pas-pasan kinaghi ko pa sabaw mga bay. Minta sinit pa. Para mawa ang katugnaw. Sabaw. Ato ni sa buwan. Unsa pa gipaabot mga bay? Timo-timo na pod. Diara mga bay. Ulo. Diara gyud. Uy. Uy, uy. Ini to ba ini? Lata na kayo. Nag-aso-aso pa. Ulo ni baboy mga bay. Dira oh. Ato na yung aksyon niya panit. Uy, dara. Agoy. Di badain kayo. Kit-kit lang ito. Sambangan ko. Tugog-tugaw. Okay. Ini itu benih keliru eh. Lamig ato sila nga ulo pa mga bay. Kay kining tamis-tamis sabaw. Basta tinanong nga butang tagad. Okay. Ibaw. Naturo ang sabaw nga ito mga bay kay sige one. Agoy. Mari Josep.
Bugnaw kayo ang panahon, pero to. Doon sa sawang nga, perting kayo. Kata na. Dako kaya ako sudan mga bay. Oh, kuy, dakuan akong sudan eh. Sabar pun dah. Kayaknya bumbulau. Ato na inutang mga bay. Kaya mong sulingan, nag-iya magkaboy. Nakapangutang tagkaboy. Lata na kayo. Yun na. Kin tayo. Ato sa unaon.